Una sa tanan, may buntag ka natong tanan no Maing buntag sa nga diha sa ato adlaw-adlaw nga mapadayunon sa atong pag-alagad sa atong makagahom nga Dios anata diha sa kalipay diha sa matag adlaw no. Ang atong ebanghelyo karon, ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 8, mahit nagisgot kini sa pag-antos ug kamatayon sa atong Ginsu Kristo nga naitabo sa iyang kinabuhi. Mausap kita mga igsuon, gipasidan-an kita dili lang literal nga nga kamatayon diha sa adlaw-adlaw, pasidanan kita gyapon sa atong makagahom nga Dios diha sa adlaw. Naagay mga challenges o mga sitwasyon sa atong kinabuhi na mga pag-antos nga kaya ba nato malagbasan diya sa matag adlaw sa atong pagpadayon sa pag-alagad nga dili kita malubong diya sa mga sitwasyon nga sa ginaingon pa diha sa unang Korinto 10:13 nga ang Dios dili mohatag og tentasyon nga dili nato kaya kundi kinahanglan muhatag siya diya sa atong makaya. Maigsoon atong hinuman atong ebanghelyo niining nagpasidaan o nagpahimangno ang atong Ginoo Kristo no. Dili lang sa iyang mga alagad o sa mga ministers ug usab kitang tanan bisan pa ang mga nimbahay nga paunsa kita musunod og mga lagad kaniya sa dihang gitawag kita. Sayon kaayo ta moingon og musulti nga mga lagad ako o musunod mga lagad ko nimo Lord. Atong hinumduman na kay lawom kinahanglan nga na kay lawom nga pagsabot diha unsa ang pagsunod diha sa makagahom nga Dios. Okay ra na kung wala kay mga sitwasyon sayo nato litukon sultihon pag nanata sa sitwasyon mo na kita mo nga kita raang nasayod ug ang Dios pud sa atong mga kinabuhi. Una nag-ingon siya nga kinahanglan kumusunod kan mo kalimtan ang inyong kaugalingon. Means nga sama sa usa ka patay no. Kung ikaw mosunod na sa Ginoo, imo nang gihatag sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ayaw naghuna-una ang imong kinabuhi. Kay imo namang gihalad kaniya, mo nang ingon nga kalimti mo kaugalingon. Imo nang gisalig kaniya. Ingon siya nga ay naghuna-una pero wala naman ako, wa man ako pasagdi ang imong kagulingon o ikaw pamilyado ka. Ningon man ko nga sige first unahan lang muna. Pero usay kita mingo rason matataw lang ta matabunan ta sa mga sitwasyon labi na sa gingon sa atong obispo nga atong mga kauban dili pagidlig-on diya sa kuan muna nga diya ta mag-struggle diya sa atong mapadayunon kapag alagad. Ikaduha nag-ingon siya pasano ninyo ang inyong krus. Natay gidadala diya sa matag adlaw no nga kinahanglan muna atong i-surrender diha sa Ginoo atong mga krus mga kabugaton diha sa atong kinabuhi nga dili na instant nga mawala na ditso kundi nakinahanglan ta og grasya ug tabang sa Ginoo diha sa atong paglawig. Ang Dios sagay mo katabang nato na inaog ato nang iuban diya sa mapag-ampo no. Wingon din siya nga sunod ug sunod siya kana sunod kanako. Dili sayon nga mahimong tinunar or disipulo ni Kristo. Labi na kung dili ka preparado mga igsuon. Daghan kag basulon or blimon sa kinabuhi.
kinahanglan gyud nga atong pamalandungan no. Ato namang nabasa diha sa atong kulik no nga kinahanglan kita og grasya og tabang diha sa Ginoo diha sa atong adlaw-adlaw. Kung mingom din ta, kung mga lagad ko og musimba nabakoy pinulungan pa sa atong bispo nabatay mapala or maani mingon dayon ta. Kanunay natong hununaon og pamalandungan sa dihang mga lagad ug musunod kita sa Dios. Muhata gayud siya og ganti. Kalihay man nato kay bagingon ganti dito man tag instant ganti ana man rin ta. Ang ganti nga gihatag si Jesus tag adlaw natay kalipay, kalinaw diha sa atong padayon sa atong pagsunod ug atong pamilya dili niya pasagdan sa atong mga ningon siya nga Hebreo kanunay siya nagpahinumdum diha sa iyang pulong sa Hebrehanon 3:5 nga ayaw higugmaa ang salapi igo na anak ninyo kay naging dili ko kamo biyaan ni talikdan. Yan ang promise nato mga igsoon sa atong makagahom nga Dios. Sa katapusan manghinaw tako niining kabuntagon sa atong pagsunog o pag-alagad matag adlaw aduna untay kitay kalinaw kadasig o kalipay. Kay akong basahon to atong bersikulo 38 sa atong ebanghelyo ni kabuntagon no akong baliko no. Bersikulo 38 na busa kun ako akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo niining daotan o makasala nga kaliwatan. Ikaulaw usab siya sa anak sa tawo inigabot niya inubanan sa maya sa amahan huyog sa mga anghel nga balaan. Gi-challenge pa kita labi na gid niini nga tuig sa atong labi na gid sa atong siisi nga labi na gid sa pagpangita sa nawala katong walay mga simbahan o katong walay simbahan mga unchurch o kanang nag-inusara muna atong kinini nga tuig nga gikuan sa atong obispo sa atong katibuk-an sa ICCEC. Dili balikon ko dili dautan nga ang tanan sa kalibutan ngayon man diya nga maangkon nimo ang tanan pero mawala imong kinabuhi. Anaa kanimo ang tanan basta iapil pud nimo ang Ginoo diha sa atong padayunon nga sa atong pag-alagad no. Dili sayon sa gingon ko na sayon to litukon sultihon pero ang grasya ug ang tabang diha sa tag-adlaw atong gikinahanglan nga ang kusog diha sa Ginoo moy magapamuhat labi ni niining panahona sa Epipani musulod na sa kita diha sa Lenten season para sa pagpadayon sa atong pag-alagad. Sa gingon ko na balik-balikon ko nga labi na gid natong mga pamilyado lagi mga challenges yapon nga atong uban sa kinahanglan ta sa tabang sa Ginoo diha sa tag-adlaw. Nga siya ang makatag kusog paglig-on diha sa atong pag-overcome sa atong mga sitwasyon diha sa atong paglawig. Muna atong ebanghelyo ihangyo ang tanan sa pagpanindog.